Bisan pa man sa pasalig sa mga operator sa mga kolorom ng mga sakyanan nga mga namasahero gikan Cebu, South Coastal Road, habig sa Talisay hangtod din sa Dakbayan Sugbo, apan aduna gihapoy padayong namasahero tungod din ang maong mga operators gikatakdang makigatubang sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB 7. Si Chona Carion sa report. Human tiguman ni Joy Tumulak, ang head sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority, ang kapin 50 ka mga operators kagahapong adlaw, apan kaganihang buntag, daghan gihapong mga kolorom ang namasahero gikan sa dakbayan sa Talisay hangtod sa dakbayan sa Sugbo. Hinuon mato ni Mayor Samsam Gulyas nga ang mga operators makigtigom sa LTFRB 7 karong Biyernes aron mahisgutan ang ilang concern. Ang City Toda igo lang modakop alang sa illegal parking, apan ang kolorom concern kini sa LTFRB 7. Ipatawag na mo, man makasurya silang Monte Alto para makaklaro sila kung unsay angay nila buhaton, unsay pwede, unsay dili. Nasayran nga ang reklamo sa mga kolorom gipaagi sa hotline 888. Giingong ang mga operators maningil silang matag pasahero og tag 40 hangtod 50 pesos matag biyahe. Each of them in one day muhimog na po ka trip. Hunaw-naa lang pila ka tawo ang ma-affected if ever. So maayo na sila musturya sa LTFRB kung unsay angay buhaton hanhawi kan move forward. Kaya ang mandated sa gyud ani namutan-aw ani ilahang mga kolorom ang LTFRB man sad gyud. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.